sa akong channel. First day of school karon. Nana ko sa eskwelahan. Diba? So, may oras. It's already 1 gid. Nana ko sa eskwelahan. Abot ko sa'yo. Kaabot eh. Nara ko motor sa taxi. Pangin diri. Nakuha na ko siya mga 10 minutes. So, later magkita-kita ta. Okay, musulod na ko. That's it. First day of school. Thank you, guys. Yan pa naman ang first period. Okay lang. Laro na nag-smile. Buta kayo mo. Sa'yo mo ulit kay Kuan. Wala instructor. Muni paborito ba ka lang? Sa'yo imuli kay wala instructor. Attendance. Wow. Ate kay mo. Sabi sa'yo, ate kay ba kay? Wala yung Kuan. Wala yung sa taga ni. Wala yung klase. Wala yung attendance. Grabe ka, ate. Attendance na tao. Na, smile mo ah. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Naku, kinaw na ko. 1, 2, 3. Okay. Finally, nakaabot na lagi ko sa akong kwarto. Nakaabot na ko sa balay. O sa akong kwarto, ang gubot. Char lang. So far, okay naman sa kaila. Sa pa ako i-check ka. Bibo, dagan estudyante. Dagan lingaw. Dayon. Kuan lang ka nang wala lang kay matambayan. Baka mingaw pa mo kay area Libona. So, by the way, taga Libona din ko. So, di lang ako specific, no? Kung asa dapat sa Libona, no? Para mo lambo, no? Siya lang. Para kuan. Para secret. Char. Ina naman. Dapat magikuno sa YouTube kay nakunog yung mga secret. Ina na. Anta, dili yung tako lisod-lisod na akong course, no? Kaya kung sila, lisod daw kuno daw. So, bahala na si Lord. Basta, ampo, dala paning kamot, paning tiil, uban pa, di ba? So, that's it mga loves. I-end na ko ng vlog. Wala naman po isang interesting na may tawuris balay man. Hapon naman, matulog na yun. Mura man. So, that's it mga loves. Thank you so much for watching. Ayaw mo kalimot o like ano nga video o comment sa ubos kung sa inyo mga gusto nga i-feature na ako sa sunod na ko nga kuan kaning sunod na ko nga upload. Ay, napaday katong Maybelline Sensational Liquid Matte katong lip tint daw. Sa Maybelline na tong i-figure out kung lip tint bagay mo na yung gamit ba lip tint kaya pa ba. So after aning vlog maybe basta i-upload na ko siya, no? So abang-abang na mga nga video o kayo mo kalimot og subscribe. Mugay pinaka-importante sa tanan aron mo lambot tang tanan, no? Dapat mo subscribe gid mo. So, mura ta mga love. Salamat ka sa pagpananaw. See you sa sunod na akong video, no? Bye-bye.